Usa ka malipayong adlaw kaninyo mga bata. Ako, si Teacher Gretchen A. Laniba, makig-uban kaninyo sa ikaduhang semana sa pagtuon sa MTB MLE sa ikaduhang an-an. Kuha og andama ang inyong module og lapis aron sugdan ta ang atong pagtuon karong adlaw. Karong simana ikaw gilauman nga maka-classify og noun o pulungan sa lahi-lahi nga kategorya. Ikaduha, makabasa og mga pulong nga daghan og silaba. Ug ikatulo, makasulat og dako o gamay nga letra gamit ang pinakatay. Unsa pay atong gihulat? Dali, lingkod nga komportable, maminaw sa atong mga leksyon. Unsa man ang imong nakita sa hulagway? Adunay mga tawo nga adunay managlahi nga trabaho. Unsa man ang ilang matabang sa tagsa-tagsa kanato? Sakto, sila nagahatag og serbisyo og produkto nga atong gikinahanglan. Hain kanila ang gusto nimo makabot inig kadako. Wow, very good. Sama kaninyo. Si Nita adunay pangandoy nga makahuman ug mamahimong usa ka magtutudlo. Basahon ta ang istorya mahitungod kaniya. Bago ni ana, sayron ta ang mga lisod nga pulong nga atong masugatan sa istorya. Kinamagulangan, buot ipasabot, pinakauna nga anak. Mapailubon, taas o pasensya. Eskwelahan, buot ipasabot, lugar tulungaan. Karon, sayron ta ang istorya nga naguluhan, pangandoy ko, nakabot ko, nga sinulat ni Melfi Jean C. Sahulga. Ako si Nita Santos, natawo ni adtong Mayo 25, 1985 sa lungsod sa Tagum. Ako ang kinamagulangang anak sa akong papa nga si Nilo Santos ug mama nga si Tanya Santos. Sa edad nga 6, nagsugod ako sa pag-eskwela didto sa Nueva Verza Elementary School. Sa permirong tuig sa eskwelahan, daghan ang nagsulti nga ako daw gwapa, mapailubon, masinabdanon, buutan, limpyo, ug labaw sa tanan, maalamon. Tungod ni ini nga mga kinaiyan nako, nailhan ako sa eskwelahan ug sa among lugar. Nihuman ako sa elementarya ug high school nga nakakuha og pasidungog o honor ug gikalipay ko kini pag-ayo. Gusto na ko makabot ang akong damgo nga mahimong magtutudlo. Nagpa-enroll ako sa University of Southeastern Philippines. Nagtarong ko sa pag-eskwela ug naningkamot nga makahuman ug kaluy-an sa Ginoo nahuman ako nga cum laude. Karon, usa na ako ka magtutudlo sa maong eskwelahan nako atong elementarya. Malipayon kaayo ako nga nag-aalagad sa mga tawo sa akong komunidad. Nakasunod pa kamo sa atong istorya? Oras na aron tubagon ang mga pangutana. Sa inyong module, isulat ang inyong tubag. Kinsa man ang tauhan o karakter sa istorya? Unsa man ang kalidad o kinaiya niya? Isulat ang inyong tubag sa box. Pananglitan. Mapailubon. Unsa man ang iyang pangandoy? Nakabot ba niya kini? Kung ikaw ang pangutan-on,
Unsa man ang imong pangandoy, inig kadako nimo. Sa letter B, isulat ang detalye nga gipangayo sa ubos bahin sa imong kaugalingon. Isulat ang imong tubag sa mga badlis. Una, ngalan, adlang natawhan, Pinoy-anan, pangalan sa imong inahan, ug pangalan sa imong amahan. Mga bata, karong adlaw matun-an nato ang mahitungod sa kategorya sa pungan. Sa Filipino kini gitawag og pangalan. Sa English kini gitawag og noun or naming words. Ang pungan ngalan sa tawo, halimbawa Nita. Ngalan sa lugar, pananglitan Nueva Fuerza. Ngalan sa hayop, pananglitan Iring. Ug ngalan sa butang, pananglitan Libro. Nakaila ka ba sa mga anaa sa hulagway? Sige daw, isulti og kusog ang ngalan sa maong hulagway. Hain kanila ang ngalan sa tawo, lugar, hayop, o butang. Karon, idibuho kini sa sakto nga hanay ang mga hulagway nga gipanghinganlan nimo kung kini ba ngalan sa tawo, lugar, hayop, o butang. Karong higayuna, ato pang mastun-an og maayo ang leksyon bahin sa lahi-lahi nga kategorya sa pungan o nouns. Atong tubagon ang letter A. Ang mga porma sa ubos, dunay mga nakasulat na pulong. Pilia ang mga pungan o nouns o naming words ug kuluri ang maong forma o shape. Sa letter B, basaha o kusog ang mga mosunod nga mga pungan o nouns. Isulat sa badlis kung kini tawo, butang, hayop, o lugar. Sa letter C, pupua ang mga prutas nga naay pungan o noun, ug ibutang o isulat kini sa husto nga kahon. Kini ba tawo, lugar, hayop, o butang? Angay nga hinumduman, ang pungan sa Binisaya, pangalan sa Filipino, noun or naming words sa English, kini sila ngalan sa tawo, hayop, lugar, ug butang. Para mahibal-an ang inyong nakatunan sa atong pagtulunan, tubaga ang mga mosunod na mga buluhaton. Una, basaha ang mga pulong ug ilha ang kategorya sa pungan. Isulat sa baglis ang T kung tao, B kung butang, L kung lugar, or H kung hayop. Pananglitan. Number 1, baso. Kini siya ngalan sa butang. Ang isulat, letter B. Ikaduhang buluhaton. Basaha ang mga hugpulong. Lingini ang pungan o noun nga makita dinhi. Pananglitan. Number 1. Nagpasilong ko sa may kahoy. Asa dinhi ang butang. Nagpasilong ko sa may kahoy. Ang tamang tubag, kahoy. Mga bata, atong pangdungagan ang atong kahibalo. Tun-an nato ang hustong capitalization, spacing, ug punctuation sa pagsulat og pahayag.
Pananglitan. Sa pahayag nga, nakabot ni Nita ang iyang pangandoy. Dili kalimtan nga kung kita magsulat og pahayag o sentence, magsugod kita sa dako nga letra. Sunod. Ang mga pangpiho o proper noun o tiyak na pangalan sa tao, lugar, butang o hayop, dapat magsugod kini sa dako nga letra. Sunod. Kung kita magsulat og pahayag, mulat ang kita kada human sa usa ka pulong. Ug sunod, magtapos kita sa hustong panulbok o punctuation. Karon, usaba og sulat ang mga pahayag o sentences gamit ang husto nga capitalization, spacing, o punctuation marks. Karon, tun-an nato ang pagsulat og pinakatay. Kopyaha ang gamay og dako nga letra sa pamaaging cursive o pinakatay ug itunong kini sa linya. Sunduga ang mga sumbanan. Ug nahuman na sabta sa ikaduhang semana sa atong pagtuon. Timan-an mga bata nga pinaagi sa pagpaningkamot atong makabot ang atong mga pangandoy sama ni Nita Santos. Ug syempre, apilan kini o pagtarong sa pag-eskwela o pag-angko sa Ginoo. Magkita-kita ta sunod semana. Bye!